Okay, may buntag sa tanan. For today's video, kantahan ako ang Ginoo. Sa tanan na hitabo sa akong kinabuhi, bisan hangtod karong taknaa. Salamat gid kayo, Lord. Wala ko mag-expect nga ingana mahitabo sa akong kinabuhi. Anang ang pinaka-tsada gyud is kini karon nga mukanta ko para sa imo. Nakapangalagad ko ng this is a miracle sa akong kinabuhi gyud. Kay bisag ako wala ko'y kanang plano nga ingon ani Lord God, pero thank you kayo Lord ug tinuod gyud ang imong pulong o God sa 29 sa Jeremiah 29 verse 11 nga ikaw gyud ang nagplano sa mong kinabuhi ug dili ka mosugot nga maalaot ni. So thank you kayo Lord. This song is for you to glorify o God, in the name of Jesus. So kaya to rin kanta karon is imong gunit sa Ginoo. Hawid lang gyud aya gyud pagbuhi kay di gyud kabuhian sa Ginoo. So, okay, let's start. Wala ko kabalong ngano nga imo man kong giadto, dili kayod ko katoo nganong gibuhat o bisan kangit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan, itawag mo gayud ako, di man kinahanglan, imong gunit, di ko makabuhi, imong sit-sit, imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan, di manunta, kinahanglan, gugma nga imong gipalaban, imong gunit, di ko makabuhi, imong sit-sit, imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan, di manunta, kinahanglan, gugma nga imong gipalaban, takos kang alagaran, mga salagi bayran, bisan dili angayan nga pakamatyan, mahigugmaon ka, wala nay lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo ang tanan, imong gunit, di ko makabuhi, imong sit-sit, imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan, di manunta, kinahanglan, gugma nga imong gipalaban, imong gunit, di ko makabuhi, imong sit-sit, imo kong gipagunit, gibuhat mo ang tanan alang sa kong kaluwasan, gugma nga imong gipalaban, walay katapusan, walay katapusan, gibuhat mo ug imong gihuman,
Akong kapakyasan imong gipasan. Gipakita nga kaya ang tanan. Thank you, Lord. Pasalamatan gyud ako ang Ginoo no sa iyang mga hawid. Pag muhawid po ta og balik di kita niya buhian basta kita kanang keep on diha gid sa Ginoo. Kanang surrender o kanang kuan bitaw pag surrender sa tibuok as in wholeheartedly gid nga pag surrender diha sa Ginoo. Kanang mahimbaw-an nimo kanang unsa di ay ang purpose not diri sa kalibutan. Oo, thankful kay ko ana dayon iyang sit-sit. Yes, pinaagi sa iyang pulong. Basta makainggit ko nga kanang blessed ko spiritually kay kuan kanang giabot ko sa point nga nakarealize ko nga dili lang di ay ang pagpangandoy sa mga butang kaugmaon in the future o kanang kini gyud di ay kanang mangandoy pud ta sa presensya sa Ginoo kay kanang kuan bitaw real talk bitaw gyud wala gyud tay mahimo kung wala ang Ginoo. Kini lang daan atong kinabuhi iyaan na ni kusog iya tanan gyud iya gyud so dili kita makaingan nga tungod sa akong pagpanlimbasog nahimo na ko ang tanan tungod sa akong ka-bright nakab-ot ni nako. No, it's not. Sa dako gid ay kay siyang sayo. Ang tanan gid ay kay sa Ginoo. All credits sa Ginoo gid ay. So to God be all the glory and God bless everyone.